hiton sa daghan kay mga panahon mga tao. Tingnon una ang rito sa katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang mga apostoles. Sugdan nato kini pinaagi sa pag-awit sa Diyos mong magtutulong, kanina kami karoon, binuksan ang kasing-kasing sa imong tulong. Iniintigong imo kami bitawan, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, sa Santos nga Eucharistia, nandun ang katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang mga apostoles. Ang gabii sa lipuma, magalagad, pagpugyan sa kaugalingon, alang sa kaluwasan sa tanan. Mag-ampo kita ang ng Espiritu Santo, magiyatan nato sa atong paghalog. Ang tanan, Umalipas, Espiritu Santo, unang ang sumasi, at agit ang iyong kalinaw, pagkatuhod at kumang, aron masabtan namo ang sakripisyo ni Kristo. Amen. Kalinaw, ipabasa sa Santos. Ang Santos na Domingo sumalang sa Lucas. Imayang ka o Ginoo. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, itambong si Jesus kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo, niining panihapon sa kasuugan kapag pasaylo. Sa dili pa ako mag-antos, kay sultihan ko kamo nga dili sa gayon ko mukaon ini hangtod nga himuon kini dito sa gingharian sa Dios. Unya mikuha si Jesus og kupa. Nagpasalamat sa Dios ug miingon, dawata kini og bahinan ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako inom ining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Ikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag ni kanila nga nagingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang bagyo sa Ginoo. So wala pa ang iyang pag-antos. Ipili ni Jesus ang pagkaon uban sa iyang mga higala. Dili kini ordinaryong panihapon. Kini usa ka panihapon sa gugma ug pananingit. Gitudloan niya sila nga ang tinuod nga pangulo mao ang nag-alagad. Ang tinapay nahimong lawas ug ang bino nahimong dugo. Timaan sa iyang kinabuhi nga ihatag alang kanato. Karong awitod ang tinapay ng ang tinapay ng buhay, hinasmasan, hinatis, inialay, buhay na ganap, ang sa aming kaloob, at
pagsasalubong walang hanggan. Basbasan ang buhay na aming handog, nawa'y natulad sa pag-aalay mo. Buhay na lang ng lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapus. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, tinapid, itinalay. Buhay na banat ang sa aming kaloob, at pagsasalubong walang hanggan. Karon ato ipadangat ang atong mga pangamuyo ngadto kaniya sa matag pangamuyo kita motubag. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan nga magpabilin nga matinud-anon diha sa pag-alagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong tagtagsa nga pamilya, nga pagpuyo diha sa gugma o pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga kabus, kung nag-antos nga makabati unta sa presensya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang ka natong tanan nga mga nangalagad nga nagtahan sa kaugalingon diha sa pag-alagad, maningkamon unta kita sa pagsunod sa ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang niining pamilya ni Ma'am Tiling Kaban, uban sa iyang mga anak nga maninangpon nga midawat ug nagpaambit niini nga panalangin. Ang among panihapon karon panalanginan unta nimo sila sa mas daghan pa sa umaabot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, panalangini kining tinapay ug lindol nga among pagabahin-bahinon, ingon nga handumanan sa katapusan panihapon ni Hesus. Himo ang kaming usa sa gugma ug pag-alagad sama kaniya. Ining tanan ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalangin sa pagtawag ay pinagi. Ngunit ng Amahan, bendisyonin sa makausapa, among pangayoon ang bendisyon, ining mga grasya, among pagadawaton karon inuman, ang pamilya nga nagpaambit nini nga mga grasya, pagkanta sa makanunayon, ibukbuk mo kanila ang dugang panggrasya sa ilang panginabuhi, gasa sa gugma nga maghari sa tagsa-tagsa kasing-kasing, ilang kasing-kasing, ug kalinaw ug pagsinabtanay. Pagka kini nga mga grasya, amo kini nga makahatag kini kabasko kanunay sa among panglawas aron makapadayon kami sa misyon nga bisangon sa matag usa ka namo kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manamo ang Salamat salamat. kayo ni imong ngalan. Mabot ka namo ay maging harian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, nihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasalakan namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinualo sa kami sa datan. Amen. Ang katapusang panihapon, dili katapusan, kung dili sinugdanan sa sakripisyo ni Kristo. Magpabilin kita sa pag-ampo ug pamalandong, samtang musunod ang iyang pag-antos. Amen. Kung katahon ang give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give